Hello mga kabady for today's video. So karon nga adlaw naapod ko'y trip. Nagpod trip jud ko. Cravings na ko mangga. So wa jud ko kaagwanta mga kabady no. Niadto jud ko og palengke para lang jud magpalit og mangga pastilan. Mora jud baya nay ako ang cravings karon. So mao na nagpanit ko og mangga o pinapaspas ang pagkapanit sa mangga ha. Hugasan dayon. Then slice dayon. So mao na siya mga kabady ang basta maglaway-laway ka sa mangga gyud oh. Kuani siya nga mangga mga kabady kanang kumbaga apple mango daw na siya pero gagmay man kayo siya no. Gagmay kayo ang apple mango so mura na siya apple mango nga native ingon ana ba. So di man ko kaagwantag kaon na atong aslom kaayo mga madi. So wala ko nag-crave ato kay Indian mango gid akong gusto. So mao to siya mga kabady.